The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Before anything else, before we begin our Bible study niining adlaw sa atong ministry, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. Kaya ang 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. After you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not naming your sins or confessing. The issue is faith alone in Christ alone. John 3:36 says, he who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the command to believe in the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Let us pray. Heavenly Father, we are indeed grateful to you for the privilege of having the freedom to assemble ourselves together once again in this Bible study through the YouTube and Facebook, to focus our attention upon your word, which is forever a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, that you have preserved your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation. You have provided the activated human spirit for faith perception of doctrine. You have provided, God, the Holy Spirit, who is the ultimate teacher, and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of the spiritual life, your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and fulfill the purpose for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good,
the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment to growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so as we approach the study of your word through the Vic Balbido Evangelistic Ministry, we now ask that you open our hearts to the truth, that we may fulfill that divine mandate of spiritual growth, for we ask it in Christ's name. Amen. Mayong buntag o mayong hapon, as the case may be, sa inyong dapit o aniano sa kita padayon sa paghisgot sa mga butang, mga pagtulunan gikan sa balaang kasulatan o kini may kalabutan sa kaluwasan ng atong pagtukio nining adlaw. So this is a continuation sa ato nagisugdan og mga padayon kita. Ania naman kita sa bahin sa kaluwasan, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Mao kana ang kaluwasan. Ani kita karon mo tuki sa ikaunom nga bahin niini. Kaya ato namang gituki ang 5 ka mga punto ug aniya kita si ikaunom. Now, ang bahin niini mao kini. Dili ka maluwas higala pinagi sa dili nimo pagpakasala. You cannot be saved by just not committing sin. Dili. Now, nahibaw kabag si bisag kinsay makabuhat tong sala. Everybody. Ang mga Kristohanon makasala. Ang mga dili Kristohanon makasala. Now, ang gisulti diya sa mga taga-Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Now, bisan pag nini hingayuna, ang matag usa ka tawo din sa kalibutan muhunong sa pagpakasa. Okay? Ato ibutang. Kung ang tanan muhunong sa pagpakasala, karon nini hingayon na mismo, ugwa na gyoy magpakasala. Imposible ka na. Apan ibutang talang nga mahitabo ka na. Bisan pag mahitabo, man galing ka na, nga lagi imposibleng mahitabo. Bisan pa niya na wa gyoy mahiduol ngadto sa langit. Wala gyud. Abigod nimo ang sala dili mao'y isyu. Sa kaluwasan god, way labot ang sala niini o ang pagkamayng tao o pagkadautang tao. Way labot niini. Ang bungtong isyu sa kaluwasan mao kini. Unsa may hunahuna bahin kang Kristo. Unsa may imong hunahuna. What think ye of Christ? Mateo 22:42a. Paminaw. Dili mo bali sa Dios kung unsa ka buutan ikaw o pagkamoral sa usa ka dili Kristohanon. Pwede niyas pagka hinimbahon matag Domingo nga Sunday school sa matag semana, mahimong magdiniyo siya basa sa Biblia adlaw-adlaw. Pwedeng mutambang siya ni adtong mga tiguwa nga mulata sa daan, dili mangupyang test, dili mangawat bisag usa ka sentimo, dili mamakak bisag gamay. Why bisag usa niining mga mayong buhat ang makaluwas niya? Wala ug wala gyud. Hinuon ang pagkamayong tao o pagkabutan halang don og dalaygon. Tinuod, kinahanglan man gyud kang magmaayong tao. Apan ang pagkamayong tao lagi dili tiket ngadto sa langit. Ang pagkamayong tao dili makaluwas nimo higala tungod kay ang mga dili Kristohanon patay man diha sa kasalanan o sa sala. Ug ikaw nga magtutuo, I'm talking to you as a believer. Ikaw nga magtutuo, gipabuhi ka man ni Ginoong Hesukristo, kinsa kaniadto sa di kapaluwas, patay diha sa kasalanan ug sa mga sala. Efeso 2:1.
Matud pa ni Kristo diha sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili pinaagi kanako. Natutuki ra gud pag-ayo ang gisulti sa Balahang Kasulatan sa iyang pag-ingon sa tataw nga ang dalan dili usa ka dalan. Way tao ang makaadto sa langit gawas kon iyang tuuhan sa Ginoong Hesukristo. Si Hesukristo ra ang bugtong dalan o paagi sa kaluwasan. Si Hesukristo mao ray bugtong tinubdan sa kinabuhing walay katapusan. 1 Juan 5:12 nagaingon, agig kun ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Abi nimo, ang kaluwasan dili relihiyon. Ang kaluwasan dili usa ka ritual o seremonya sa relihiyon sama pananglit sa pagbautismo. 1 Korinto 1:17. Ang kaluwasan dili usa ka buluhaton nga personal nga sakripisyo o pagpanaad. Ang kaluwasan dili pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga dili makabuhat og sala. Di man ni pag-ayo kini. Ang kaluwasan wala nay lain kundi pagtuo lamang kang Kristo lamang. Roma 6:23 nagaingon, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga ana kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Diha usab sa Mateo 11:28, si Jesus miingon og, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an o pagpahulay o papahulayon ko kamo. Ang pulong nga pahulay, rest, mao ang Grigong pulong anapao. Tungod kay kining maong verbo o verb, anaa man sa gitawag sa in English og future tense, active voice o indicative mood, kini nakahulugan nga sa higayon sa imong pagdawat ni Kristo, ingon nga imong manluluwas, mahimo muna sa pagpahulay o sa in English pa, relax. Niya na yung higayon na. Ang anapao nagpasabot og paghatag og intermission o break o paghunong gikas mga buluhaton. Una-una lang kana ang pagkalingkawas o pagkagawas nimo gikan sa merkados pagkaulipon sa sala, slave market of sin. Okay mo kanto ikaunom. Karon adto ta sa ikapito. Ang kamatayon alang sa dili magtutuo nagkahulugan og pagkahimulag niya sa Dios. Daghang mga tao nga ilang lainon og pagsabot bahin o kamatayon tungod kay wa man sila makasabot sa kalahian tali sa duha ka matang sa kamatayon nga kanunay gisgutan sa pulong sa Dios nga mao ang espiritual nga kamatayon o physical nga kamatayon. Naubahin sa espiritual nga kamatayon, spiritual death, ang tanang tao nahimugso din sa kalibutan nga buhi physical apan patay spiritualmente. Tungod kay na tao manghingpit si Ginoong Hesukristo, pinaagig usa ka birhen ug busa wa siya kinaiyang makasasala. Siya na tao nga dinhay lawas, kalag ug espiritu. Sa laing bahin, tungod kay kita, gipagkatao mang may kinaiyang makasasala, kita na tao nga dinhay lawas o kalag, apan way tawhanong espiritu, only body and soul. No human spirit. 1 Korinto 15:22. Mao kana ang bahin sa espirituhanon nga kamatayon. Now, adto ta bahin sa physical nga kamatayon, physical death.
Kung magpabilin ang tao nga patay spiritualmente sa wagyoy pagpagkatao pag-usab, sa gayon nga mamatay siya physical, mubiya ang iyang kalag gikan siyang lawas, ug moadto ka ng iyang kalag dito sa impyerno, aron kana maghuwat nga pagahukman dito sa dakong puting trono. Ang matang usa ka sakop sa kaliwatan sa tao makapili. Buot ba niya mataw sa makaduha o mamatay sa makaduha? Now, ang mga Kristohanon mupili og kinabuhi. Ang mga dili Kristohanon mupili kamatayon. Mo kini ang prinsipyo lang atong gi dalikyatan sa pagbatbat. Akong balikon, ang mga Kristohanon mupili og kinabuhi. Apan ang mga dili Kristohanon mupili kamatayon. Segundo Corinto 2:16 nagaingon, alang niadtong nangalaglag, mao kini ang baho nga makapatay, apan niadtong ginaluwas, mao kini ang kahumot nga makapabuhi. Ang Biblia nagahulagway og duruha ka kamatayon alang sa mga dili magtotoo. Ang una niini mao ang natural nga kamatayon, natural death. Ang mga tao mangamatay sa nagkalain-laing paagi. Pinaagi tingali sa pag-atake sa kasing-kasing, o pinaaging disgrasya, o ang uban pinaaging cancer. Gani ang uban mamatay pinaaging paghikog. Mao kini ang natural nga death, natural nga pagkamatay o kamatayon. Ang una nga kamatayon, the first death. Okay? Matud pa diha sa Hebrehanon 9:27, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa, ug tapos niya na hukman siya sa Dios. It is appointed unto man once to die, and after this, the judgment. Timan ka ng Hebrews chapter 9 verse 27. Now, alang sa dili magtotoo, ang ikaduhang kamatayon, mao ang dayon na nga paghukom didto sa wala na katapusang kalayo sa paghukom nga giandam alang kang Satanas o sa nangalaglag ng mga manulunda, mga anghel, o pagasalmutan kini sa mga dili magtotoo. Pinadayag 20, versikulo 10, Mateo 25, versikulo 41. Ang Biblia nagkanayon nga ang mga dili magtotoo, mga matay niining ikaduhang kamatayon, human kini sila pagahukman ni Ginoong Hesukristo didto sa hukmanan sa dakong puting trono, at the Great White Throne Judgment. Niyan ang tungura usab ang kamatayon pagabuntugon, o may hinungdan nga mao kanay makahimong imposible sa kalag sa dili magtotoo sa pagkamatay, unya maundang ang iyang paghimatay. Pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Uban sa wala na paglaom sa pagkamatay, di na sila mamatay. Ang dili magtotoo mag-aantubang ug wala nay pagkatapos nga pagkasunog ug wa nay kaikyasan. Di ba na makalilisang? Makalilisang. Makulba. Di amoy unsa ka makahadlok og kakuyaw ni kahimtanga uban sa wa nagyoy pagkalingkawas niya na. Way kaiskapuhan hangtod sa wala nay katapusan. Mahiyagom ang mga dili magtotoo ni ining nasoyng kasakit gumikan sa ilang pagsasalikway sa katubsanan o kapasayloan nga gitanyag kanila ni Ginoong Hesukristo. Gitawag kining naasoy nga dayon ng pagtulisok o horror sa in-English, o ikaduhang kamatayon, sanglit wa na may paglao nga makakalingkawas. Pagkalingkawas, bisan gani pinaagi sa pisikal nga pagkamatay, wala. Ang ikawalo, tuta si ikawalo,
Sa higayon sa pagkaluwas at salvation, ang Dios Espiritu Santo mohimo sa pagmugna og tawhanong espiritu ngadto sa magtotoo. He's going to create a human spirit for that new believer. Karong adlaw tingali, nagigsulti kag usa ka tawo kinsa buhi pisikal apan patay espiritualmente. Mo kanay imo ginabuhat sa matag higayon nga makigko ka bildo kag usa ka dili magtotoo. Diha usa ka tawo kinsa naluwas sa dihang ang iyang higalas kalit lang misulti kaniya sa pag-ingon og bay naibaw ka pagpatay ka. Ang maong mga pulong natural nakapakurat niya. Iyang gitubag iyang higalas pag-ingog unsay patay. Di man in taong ko patay. Buhi kaayo ko oy. Tanawa ko. Dugo og unod ko. Unya ingnon ko nimo patay ko. Ug unya gisundan siya sa pag-ingon sa iyang higalas pag-ingog. Dili bay, patay ka espiritualmente. You are spiritually dead. Tinuod, kitang tanan nga mga patay spiritualmente. We are all spiritually dead. Apan sa dihang mutuo kita ni Ginoong Jesucristo ingon nga atong manluluwas, ang Dios Espiritu Santo mupuno sa atong kalag ug muhimo sa atong tawhanong espiritus pagkabuhi. Sa laing pagkasulti, iyang buhion ng atong tawhanong espiritu o human spirit. Excuse me. Ang Biblia nagasulti diha sa Efeso 2:5 og bisan sa mga patay pa kita diha sa sala, spiritual nga kamatayon, siya diha Dios mipabuhi kanato uban kang Kristo pinagi sa grasya kita nangaluwas. Diha sa Juan kapitulo 3, ang Dios mihisgot kanato bahin ni Nicodemo kinsa usas mga bantugang Hudiyo nga pangulo sa iyang panahon. Kinituod si Nicodemo mapasigarbuhon sa iyang kaugalingon tungod kay tigampo siya sa makadaghan matag adlaw, tigtuon siya sa mga pagtulunan o balaang kasulatan sa karaang tugon, Old Testament scriptures, sa diniyos gyud niyang pagtuon, og tigtuman siya kinasing-kasing sa tanan nga mga ritual o mga tulumanon sa mga Hudiyo. Iyang gituhuan nga gumikan kay siya tim-os gyud nga pagkamatarong, wa na siya makinahanglag usa ka manluluwas. Apan kung tinuod pa kadtong tanan, di gyud niya matungkan kinsa gayud si Kristo ang tao nga mihimog mga milagro. Kini si Nicodemo naglibog ug may hinungdan nga buot niyang makikita siya kang Hesus aron siya makasabot. Busa miduol siya kang Hesukristo sa panahon sa gabi ug midayon sa pag-ingon agalon. Way tao ang makabuhat sa mga milagro nga imong ginihimo gawas kung pinadala siya sa Ginoo o ana diha kaniyang Ginoo. Juan 3:2. Ning tungora wa si Jesus mulang tugi kang Nicodemo o pagpatuo kaniya nga siya si Jesus mao tinuod ang Mesiyas nga gisaad ngadto sa mga Hudiyo. Midiretso gyud si Jesus sa pagpadayag sa bugtong isyu nga mao'y mahinungdanon. Diyan sa Juan 3:3 kini nagkanayon, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab. Nangutan na dayon kini si Nicodemo kang Hesus sa pag-ingon og unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tiguwang na. Makasuod pa ba diay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpagkatawo pag-usab? Mitubag kaniya si Hesus sa pag-ingon og Nicodemo, dili kini pisikal nga pagkatao, espiritual kining maong pagkatao. Kinigos ni Nicodemo, malagmit, giila nga labing manggialamon nga pangulos mga Hudiyo,
nitong iyang panahon. Apan wa gyud siya sentido ingnon tas in English, so he did not have a particle of sense. Tinuod man nga dili siya mahimong mobalik og suod sa taguangkan sa iyang inahan. Mataw lang siya pag-usab sa dihang ang iyang tawhanong espiritu mabuhi tungod sa iyang pagtuo kang Kristo ingon nga iyang manluluwas. Ato kining ipadayon sa sunod nga higayon, gidapit kagyapon sa pagsunod niining atong pagtuo niining bahina. Aron imo pang mapupo ang dugang pang mga pagtulunan o kinibahin sa imong pagka-Kristohanon. So karon mag-ampot ta sa hilom. Now with your heads bowed and eyes closed, atong ipahinungod ang pipila ka mga nahibiling mga guto ni atong pagtuon sa pulong sa Dios dining adlaw nga maghulagway bahin sa kaluwasan, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time, if you are an unbeliever today, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. Siya nagatanyag og kinabuhing walay katapusan. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Now, ang tanang tao siguro gusto eternal life. So kung tinuray kang buot ni ining kinabuhing walay katapusan for real, if you want the eternal life nga gisaan sa Dios, you must understand how Christ brings it to you. Unas tanan, mitungha si Ginoong Jesucristo ingon nga Dios o tao. Mao kana si Jesucristo. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was dinhi pa sa kalibutan, but His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? He went to the cross, and God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. Kana nagpasabot nga ikaw gipulihan niya o siya ang puli alang kanimo. The sins that rightfully God should judge that are yours, iyang gihukman ngadto kang Ginoong Jesucristo. Busa, ang imong tanang mga sa are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so, because He did, there is a simple way to receive eternal life. Iyano ra kayo ang imong pagdawat nining kinabuhing wala na katapusan tungod kay mao man ni gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Ang imo ra gyung buhaton mao ang pagdawat niya ng iyang nabuhat dito sa cross. Accept His person. Kay si Kristo mo'y mibuhat niining tanan alang kanimo. Busa ang Episo 2:8-9 nagasulti, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means nga diha sa imong nahimutangan, samtang nagalingkod ka, right now you can believe in Jesus Christ. You can say, Amahan ko akong dawaton kining gasa nga imong gihatag kanako pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Ug mao kana ang higayon sa imong unsa dayon na nga kaugmaon, eternal future. So I pray that you give this great consideration, higala, because it is your life and you must know what you're headed for. Eternal condemnation or eternal life. The choice
is all yours. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Magampo ta. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us, and we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. We ask this in Christ's name. Amen.